Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Sophie, 29 years old, single, taga Gilholngan City, Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gisaupan. Gibaligya naman gud sa tag-iya ug dinhi mi nagkaproblema sa mipalit sa yuta. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kining yutaa ka ni Adto, hasindas tubo kini siya. Human nga wa matamnig tubo, agipasuddan kinig mga saop sa tuig 1984. Og usat na sa palaran nga nahimong saop ining yutaa. Og anas ang tuiga hangtod karon, nagbahin ko sa abot sa akong mga tinanom sama sa mais ug mani ngadto sa piado ining yutaa. Mao ba di ay pa? Dugay na day tuod no? Mao gyud. Wa ka pa mataw ni Adto Sope. Ug hangtod nga nananghid ko sa piado nga mananom kog mga punuan sa lobe ug mga kahoy. Sa kilid sa akong baol nga akong giobra o gitrabaho ba. Apil na ka ng bakilid na kayo. Gitamnan na akong lubi. Kay dilit naman maayo na sa mais lugara. Kay pansil namang yuta niya na kay bakilid na. May kimpisugot ang piados yuta pa. Kay maayo man ang among kasabutan nga magbahin jumig ilang mga saop sa abot sa yuta. Daghan pud ta dinhi nga mga saop pa no? Sa akong nahibaw mga 23 tang tanan dinhi. Ug pulos nagtikad aning yuta. Gitugutan tang makabay dinhi apan kanang light materials lang. Bawal ang magpa-concrete silang bahay. Sila lagis ng pilang pa, nagpa-concrete man lagi na. Mao ba? Uy, wa ko kabantayan na da. Basta mao ingon sa piado nga dili mo sugot ang tag-iya sa yuta nga may magpa-concrete sila mga bahay. Wa nakakakita sa bahay ni ng pilang pa, kay layo-layo ba yun ang ila din his ato. Mao, kay dako-dako man sigud ning yuta. Sa akong nahibawan, 16 ka ektarya ng sa upper nga titulado. Kining napita sa ato nga lower, 7 ka ektarya ni nga deklarasyon lang. Dako-dako gyud ay tuod pa no? Pero dili gyud tanang parte ning yuta ang gitamnan namong mga saop. Kay may dapit man sabgod nga dili gyud maayo ang yuta tamnan kay pansil. Sige na oy Sope. Nadado ko namog tabi na. Adto na ko sa tong uma oy. Hapit na gid ko sa amo. Makakaon na gid ko. Tuma na gid ko eh. Ano Kuhaw yung pa gid ka. Daghang mang tao sa tindahan na ng auntie. Makauban na namong sako. Marag seryoso na ilang tapit da. Day, supe! May kinakalabay ka, day! Nang! Ayan si Papa ni mo, day! Ay, to sa amo siguro nang. Ngano di ay? Ay! Pahibaon unta to kay dunay dakong problema. Ha? Kay ibaligya ng yuta nga atong gipuy-an. Unsa? Nagubot ming tanang saop sa maong yuta, pagkahibaw na mo nga ibaligya na sa tag-iya ang iyang yuta. Ug mao tong pagka July 27, 2025, gipatawag ming tanang saop sa tag-iya sa yuta. Apil sa panag-atubang ang mupalit sa yuta. Unya, Mayo kay ni anang tanan. Nakikatubang ko ninyo sa katuyuan. Nga nahibaw na siguro ang tanan. O hinaot. Nga nakasabot mo sa among naukman sa akong pamilya. Mga tiguang ng gudmi. Mao nga nakasabot ang among mga anak nga ibaligya na lang kining among yuta. Kay yawat na lang kuno makapahimos pa mi
sa halin ini sa tambuhi pamisa kong asawa. O kauban din ako karon ang gusto nga mopalit sa among yuta. Ah, Ako ang mapalit ining yuta o dili ra ba ko gusto nga may saop ang akong yuta. Ang gusto nako nga way may biling saop ining yuta Uy, uy. Ingon anak na balang di ay kasayon, ma'am? Sir, unsa may mahitabo sa among mga bahay ug pananom? makapalit na sa akong yutang. Mahibaw ninyo kay siya naman ang bagong tagiya sa yuta. Ma'am, pangyua lang ni Mambi. Nga magpabilin lang ming saop aning yuta kay wa main taon milaing kapanginabuhian, ma'am. Mag-unsa na lang ang among mga pamilya. Dili. Basta dili ko. Dili ko ganahan og saop kay samok. May lain kong plano ining yuta. Sa una man lang ang among mga tanom, ma'am. Mobayad ko og tag sa kagatos ka pesos matag punuan sa lubi. Lubi lang ha, og way labot ang mga kahoy og saging ha. Unsa? Paita ni pobreta, oy. Daog-daogon lang yun ta sa mga kwartahan. Pa, Iunaanan na lang kabarato ang atong hinaguan. Ha? Usa kag gato sa ibayan matag punuan sa lubi. Uba pa'y labot nga bayran ang mga punuan sa kahoy sama sa mangga o mga saging. Dili na ni makiangayod. Mudangup kita sa dar. pa. Dito na pod migdar, day supi. Ay, tambag ko lang ninyong papa nimo. Ayaw na lang adto eh. Kay masuko ang bagong tag-iya sa yuta. Kada dunay tao nga mo adto sa dar, ipaibot niya dayon ang bay. Unsa? Hasol kayo nga mong huna-huna karon. Puno mis kabalaka nga mawad-an na may panginabuhian. Kay mas istrikta pa man hinoning mo palit sa yuta kaysa unang tag-iya ini. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. 1984 pa mi nga sa upan ni yuta Daghan na og tanong mga kong papatinhi. Karon nga gipalit sa lain ang yuta. Wa pa day mi katungod nga magpabilin dinhi isip sa o? Ikaduhang pangutana, daghan og tanom si Papa ani yuta mga kahoy, lubi, mangga, saging ug uban pa. Apan ang mga lubi ra may bayran sa nakapalit sa yuta og tag 100 matag punuan. Igo na bagod na. Mga apil man gyud unta ang dapat, apil na ang kahoy. Ikatulong pangutana, miadto mi og dar, pero dili masatisfied sa ilang giingon. Kay mura bag naagyoy bias sa ilang gisulti. Kay mo palit gud anang yuta naamang gud magtrabaho sa gobyerno. Unsa man ang angay namong buhaton? Ikaupat og katapusan. Ang ingon para ba nga ang mudangop kuno og dar ipaibot gyud dayon ang bay. Unsa may among buhaton kon harason mi og ingon ana? Palihog tabang yung tambagi ko kini ang akong suliran, Sophie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang hatag ninyo tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, ang mga gipang block, ang gipang ghost, ang gipang biyaan, ang wa na dayon ang kasal kay wa mo perma aw unsa ba no, ang mga naay problema sa ilang mga kabtangan, ilang relasyon, dokumento ipadadayon ang inyong suwat sa suliran_6
612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala. Sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain yung pamaagi kung saan yung pagpadalang inyong suwat na to. Sama sa to ang letter sender, gipada niya iyang suwat sa ato ang email address, katong suliran _ 612@yahoo.com. Og tagagihul nga Negros Oriental ni siya, tagoon nato sa pangalan nga si Sophie. Sophie, no, og ang mga tagagihulngan, no, dinha sa Negros, mayong adlaw, mayong pagpaminaw. A big shout out sa mga nag-like ug nag-follow sa Attorney Elaine Tantengco Batan ug Elaine Tantengco Batan on Facebook. Ang mga naminaw nato sa ilang radyo, silang panimalay, ang mga sastre ni Dino Loren og ni Philip Tampos. Kumusta mo din ha? Thank you. Nga samtang naghimo mo sila mga masterpieces, mga maanindot nga mga sanina. Those lovely, unique gowns, no? Grabe gyud. Naminaw mo. Thank you kaayo, no? Lingaw-lingaw lang nga to, pero I am very sure nga at the end of every program, no, whether it's punto medical or punto legal, na agad may makutlo nga pagtulunan. Okay. Si Sophie, naani siya'y pangutana kabahin sa mga yuta nga ilahang gi sa upan kay maato ang masinati sa drama nga gibaligya na manggod ni sa tag-iya. Pero matay dugaya na gyud nila. No, na 1984 pa sila anang yuta. Sumuni ang unang pangutana. Daghana og tanom ang iyahang papa unya 1984 pa sila didto. Saging, mangga, lubi, mga kahoy. Apan ang lubira may bayran sa nakapalit sa yuta ug tag 100 matag punuan. Igo na bagod na, no? Ang iyang gipunta na karon nga napalit na sa lain ang yuta, wa ba kuno sila katungod, magpabilin dinhi isip sa op. Okay, una sa tanan, sa op means tenant. And kung atong yung subayon, kung unsay balaod na nag-govern ani, kanang gitawag na tog tenancy law. Na ay criteria, na ay definition, na ay requirements para mahimo tang entitled sa mga katungod nga ginahatag sa balaod para sa mga tenant or mga saop. Una, dapat ang yuta classified as an agricultural land. Ikaduha, dapat registered ta sa Department of Agrarian Reform. Unya, ang tenant na diha gapuyo, ang saop ug ihang pamilya, niya mo'y nagtikad sa yuta, unya nagbinahinay sila sa abot, no, unsa nang mga ani dinha ko siya og ang tag-iya among others, no. So please adto mo sa DAR, ipa-check og ni qualified ba mo as a tenant para ma-define nato og klaro kung unsa din ang inyong mga katungod isip sa op, ha. But at least on that definition pwede, and then you'll be given a portion where diha na mo magtanom, diha na mo inyo na ang yuta, diha dapita. Now, daghan ang tanom ni Papa, unya mo lagi to 100 ray ibayad. Igo na ba day na pila man ang dapat apil ang kahoy. Okay, it's something nga dapat ninyo storyahan sa tag-iya, and I will suggest nga isaka na dito sa DAR para mapatawag ang tag-iya, magstorya mo, maghusay mo para ang kanang binayranay ninyo mutual agreement na siya para wa na lay samok, no. Unya magstorya mo o pwede ba, no, maka-avail, especially kung maka-avail mo as a tenant, no, ma-explain pod, no, sa DAR officer kung unsa po'y inyong katungod ug unsa po'y obligasyon sa tag-iya sa yuta. Ikatulong pangutana, yes, niadto na sila DAR, pero dili mi satisfied sa ilang giingon, kay murag naag yud bias ilang gisulti, kay ang mopalit gud aning yutaan na amang gud magtrabaho sa gobyerno, unsa may among angay buhaton, okay, ani ni siya. Wa ko kabaw unsay inyong gistoryahan o nganong di ka satisfied. Akong i-assume kay di ko ganahan mo himo og negatibo nga panghuna-huna og impresyon sa mga tawo sa gobyerno, kay ako nakatrabaho ko sa gobyerno, diniyos akong pagpanrabaho tinarong, no. Basin pod nga despite the fact nga tinarong sigon sa balaod, no, ang ilahang pag-advise, wa ka malipay kay naa kay gi-expect, no, nga certain amount or unsa nga wa nahatag sa imo. Limitado ra baya pod ha ang mabuhat sa ato ang mga mamumuo og empleyado sa gobyerno. Depende gyud na unsay balaod, unsay policy ug unsay gitagana nga katungod sa imuha ug sa inyong pamilya isip sa op. So,
di po kumuingon nga bias kay abinaas gobyerno, no? Ayaw lang sad ana. So, most likely klaruha lang, and then maybe you can go pod mangutana pud ka og lain nga adto ka sa public attorney's office or sa mga IBP kay naamang gyud may legal aid na para makapangonsulta ka para ma-explainan kag tarong, no? Mapalapda nato kung unsa toy pag-eksplikar sa tagadar ngadto nimo. Unya balik mo didto. Katapusang pangutana, ang ingon para ba nga mudangop ko no og dar ipaibot gyud dayon ang balay dili oy. Unsa may among buhaton kung harason me og ingon ana. Of course that's not true. Dili pwede ibton ang balay og basta-basta. Dili pod wala poy katungod ang dar mo order ana. No, nga basta na lang ibton ang inyong balay, that is still your right to property. No, kay pila ka tuig mo nagtikad anang yuta. So, dili na ingon ana, and that's not how the law actually works. So, I think you just really need to be properly advised kung unsa gyud ang sakto, angay ug makiangayon nga buhaton ninyo, ha? Dili na pwedeng magtagna-tagna lang ta. Balik mo sdar, pero you can consult a lawyer also adto mo IBP or PAW para mahatagan mo og klaktong tubag. Dalang inyong mga papeles ug unsay mga proof ninyo pagpamatuod nga saop mo og nagtikad mo ana, no, and that you are qualified. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.